Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Matso Guapito. Ayaw lang paglugdod pa niya. Buhi ko ninyo mga animal! Sorry, Chefon Jirax. Gibunaan ko ang imong nimpuan sa kwarmas. Hapit na ba mo abot sa syudad, sir? Yes, ma'am. Ay, salamat. Niluag-luag na kita ng akong dughan. Ay, diretso lang tas presento sa pulis sa syudad, sir, ha? Ay, salamat kaayo, Lord. Ay! Uy! Uy! Unsa man tong buto? Manaog ko. Dili pa to ko gustong mamatay, oy. Kung magubat man gani mo, kamo lang. Baka naugal ako ni sakyanan sa pulis. Kalma lang, ma'am. Kalma lang. Dili armas ang bibuto. Dili ligid skinan. Wa pa mauliis pa rin mo si Chef. Sige na. Isood sila sa silda. Okay na siya. Gawas mo balik. Diya ka Chef Jirax. May nagkang pagkahigda sa silda. Aron servisyohan ni mo ang imong sa ang ibuhat. Inigmata ni mo na nagasalawak ka dunay riyas na bakal. Hey! Pilipito, gawas na kay doon kay bisita. Oh, uy! May bisita ko ko. Kinsa man ka, ha? May buka na ang iyang mga mata. Kinsa man kaning tawhana? Pagkaswerte, pagid na nandingan na buhi kini siya. Bohe lagi pero perting bali-bali islawas. Ay, dili mabali-bali ang lawas. Nga taas-taas man po tong iyang nahulgan. Pastilan na kuyawan ko din tunay na hagsa sa atong dool nga. Gipangahuyan. Abi na ko bungas lube. Tilang taon di ay. Kinsa man kahan siya nanding siya. Nganong natawag man ni siya din o boss. Anong sa kabaya, ayaw ko pangutan ang ana, iyay. Iwa ko kay bao nga nung nahagsa na siya. Kinsa magkain ni bisita na ko? Basig ang akong anak. Si Clintoy. Mangang sa ilong. Sir. Hain man na ang akong bisita. Kanang nagtalikod, Pito. Uy. Siya di ay. Sir. Musta ka na, Pito? Ikaw rin ni sir. Okay ra ko rin ni sir. Og miluag na akong dughan gani anak ko sud sa presuhan. Og buhi pa. Nagasa ka. Ugangay lang nga imong servisyohan. Naibaw ko sir. Mao man gani nga ako na mismo ang misulti nimo nga bayran ko na ang akong mga sa. Mayo. Okay na? Nailisan ang ligid sa inyong sakyanan, mga sir? Sir? Okay na, sir? Okay lang mga Basilya. Ay, okay. Balik sakay. Okay, mga sir. Okay, larga na, sir. Kano sa amang ko makagawas din sir? Wa ko mahibaw, Pito. Ang Gilwardian ra may mahibaw ni mo. Pag binutan lang, pasinday, magkagawas ka din eh. Mabinutan niyo ko sir. Kaya gusto ko makakita sa akong anak. May anak ka na, Pito? Ano na sir? Nagabantay ka na? Usara noon kabuk sir. Gimingaw na ko ni Clintoy sir oy. Mas may nga magkita ming Clintoy.
Pagwasa ko niya din eh. Paggawas ko. Ay! Ay, sama na! Iso ko. Ako si Chief Ojirax. Unsa ka? Chief Restaurant? Iso ko. Chief good ko. Klaro ko na. Chief ka? Chief Restaurant? Chief of Police ko. Ah, di ay. Kini, si Chief Ojirax mingon. Nga nung gikatawan ko mo. Bakal, Chief. Bago ang pagaling na soding nga mo silda, muram ka kinsa. Biko, biko. Di kikabuyan. Isog. Isog ko. Isog ka. Mas isog ko. Wala ko tama. Biko! Kinsa ka? Ha? Kinsa ka? Mayor ko! Hain ko. Niya kasamong payag ni Iyay. Iyay. Oh. Iyay. Kinsa man na siya. Muingon mo noon kang ayayon niya Iyay. Akong asawa. Iyay! Naulian na siya. Dali. Una dari ay. Dali. Ikaw, kikinsa man ka. Bana kong Iyay. Ako si Nanding. Celeste. Dili oy. Samang ka. Ako si Fernando. Akong apelido, San. Ha? Luoy ko ni mo kay daggan kay samad. Nabalik-balik taon imong lawas. Ay, swerte ka. Kay kaming magtiayon pulos manghihilot. Unsa? Hilot, sa. Kana rong nabalik-balik hiluton. Maayo kay na uli ang nakaundo. Kinsay imongan. Ganun hagsa man ka dinhis o boss. Suging likonomis nanding undo. Muna. Aron ibalik ka na mo. Kung asa ka mang dapita nagpuyo. Nga nasas Papa Arnaldo, ug Mama Carmela, Lala Dolor. Sa magka-resulta sa ilang gilakaw. Mayo tag okay na ang tanan ng Dolor. Maayo ka doon taron. Mabalik na sa normal lang atong kahimtang, obre. Ay, ani na lang ko din ni manaog, sir. Naog sa ko ha. Daghang salamat sa iyong paghatod nako, sir ha. Kung nun sa may problema, sir, sa inyong gireport sa naitabo dito sa inyong dapit, ni ara ko ining dapitan nagpuyo. Pangitaan lang ko ninyo alang sa dugang pang detalye. Ay, sige. Balik na mo sa inyong dapit, mga sir. Ay, salamat. Naabot na gitaon ko sa among dapit. Mama Dolor, Agapito, Obre, maayong balita. Oo, sa banag, mayong balita, Carmela. Nana sa suod sa prisuhan si Picto, ma. Oo, sa? Ay, nindot jud na nga balita. Siya na mismo ang nisurrender sa kapulisan. Nagdakpan na sa ang mastermind sa pagtulis sa akong jewelry shop. Ngamorsad ang Chief o Police. Ay, kahanggaw, gid ang klasas polis. Abi kay trip man siya, manulis na dahil siya. Hey, pastilan, Dolor. Doon na mga klases pulis mga nisubay sa huwi nga daan. Nagtuong way katapusan ang tanang daot ng binuhatan ni ini. O karon, napreso na siya. O serbisyuhan niya suod sa prisuhan ang iyang mga sa. Hilas ka? Abi ka, Chief ka, magdiso ka. Gamay-gamay lang ko tingog. Pero mayor ko din, Kini, si Chief Ojirax mayor. Ojirax. Sorry na, good. Sorry na ba? Okay ba nga, mayor di ka? Sige ko Ojirax, ha? Ha? Hilas ka!
Tupadunggan ang Sakita undang ni jarak sa mo. mga ka. Mura magbato. Ay. May na magkilagagilsa ko. Oh, yeah, kini si Chip Ojirax mo yun. Kailan ako ni mo yun. Sige kang balik-balik. Ang sayo. Mayor, God, mayor. Sakita sa kong kuto-kuto. Karon. May baton ko mo. Kanang lamngi nga dili nimo makalimtan sa tipok nimo kinabuhi. Kuman ako. Sila na sad. Sige. Higda unya ubo. Nga naman. Puti kayo ka. Habis pagi yun. Sige na. Talikod na yun. Siya po diras. Talikod na yun. Talikod. Unsi mong buhaton ako. Unsa? Talikod na yun. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!